Hello? Ma'am, ikaw ang asawa ni George? Oo, iyan yung asawa. Nga naman. Ma'am, kining ilang ka kurat ma'am ha? Ay, disgrasya, magudi mong bana. Ha? Grasya? Oo, ma'am. Naon sa pagkadisgrasya? Ma'am, kining padulong naman sa dyan, ma'am. Kamu na lang mag-istorya, ma'am. Oh, sige. Salamat. Look ko, saan ako sa George? Ganun na disgrasya man to siya. My God. Uy! George! Ano ka? Na-disgrasya man to. Kamusta man? Tawagan ang kapisina? Oh, gitawagan kinsa man to. Kay nakato. Di, si Kanto, si amo tong admin to na mo. Kini, Nga sa man ka? napotlan kong tudlo. Baka kinuop. Oo, may gali, kaya wala napin na tong wedding ring, oh. My God, butangan yung space sa wedding ring. Oo, may gali, wala, sunod ang tudlo ba? Ngayon sa man eh. Aw, kini, gihatag din sa mong kumpanya, kaya napotlan nun ko. Ano yan? Napotlan mo ko, gitagaan lang ko, kining plancha. Nya, Anay cash po, anak po. kana lang naputol? Oo, tudlo man, nung natagaan ko plancha. Ay, wag hilap. Okay na tudlo naman, okay naman. Ang problema. Ano man, George? Tudlo na gali, malipay Dari yung tato, George, Ha? oh. Pabiyatay washing, George. Pagyatay ref. Naunsa man ka, we? Alang-alang pagyud ni mo, tudlo, rapagyud. Pwede gani na ni George, oh. Madugangan siguro niya itong housein nut. Mailis na ta kung bana. Ay, ikaw, hindi na dito. Okay, klaro, oy. Pero di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan.